songs of Him who built the valleys and plains. Praise the wonders our God has done in every heart that sings. Glory and praise to our God, who alone gives life to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. In His wisdom He strengthens us like gold that's tested in fire. Though the power of sin prevail, our God is there to save. Glory and praise to our God, who alone gives life to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Glory and praise to our God, who alone gives life to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Shout hallelujah to the risen Lamb. Shout and give thanks unto the great I am. Shout hallelujah, rejoice and sing. Hallelujah to the risen King. Shout hallelujah to the risen Lamb. Shout and give thanks unto the great I am. Shout hallelujah, rejoice and sing. Hallelujah to the risen King. King Jesus hung on the cruel tree. Shout hallelujah to the risen Lamb. He gave His life for you and me. Shout hallelujah to the risen Lamb. Women came at the break of day. Shout hallelujah to the risen Lamb. The angel rolled that old stone away. Shout hallelujah to the risen Lamb. My Savior rose up from the grave. In His hands was all power to save. The Lord reigns in victory. He has risen, risen indeed. Shout hallelujah to the risen Lamb. Shout and give thanks unto the great I am. Shout hallelujah, rejoice and sing. Hallelujah to the risen King. Shout hallelujah, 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 hallelujah to the risen Lamb. Hallelujah to the risen Lamb. Hallelujah to the risen Lamb. Risen Lamb.
Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Sing Christ is risen from the dead. Sing Christ is risen from the dead. Sing Christ is risen. Sing Christ is risen. Sing Christ is risen from the dead. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Majesty, worship His majesty. Unto Jesus be your glory, power, and praise. Majesty, kingdom authority, flow from His throne unto His own, His anthem raise. So exalted.
Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen. He is risen. And He lives forevermore. He is risen. He is risen. Come on, celebrate. Celebrate. Come on, celebrate. Come on, celebrate. Yeah. The resurrection of our Lord. He's risen. He is risen. He is risen. And He lives forevermore. He is risen. He is risen. Come on, celebrate. Come on, celebrate. Come on, celebrate. Let's celebrate. Come on, celebrate. The resurrection of our Lord. Oh God, we bless you. Hallelujah. Lord, Jose Senior, Anunciacion o Rafael Senior, yala ni Alma, Nicandro, and Vet Fabi. Sa kalag ni Lolita, Cecilio, Ronald, Lazaro, Maxima, Agida, Marshall, Elias Jr. o Elias, yala ni Arlox Adlaon. Sa kalag ni Ambrosia, Adona, Vicente o Isabel, yala ni Mr. and Mrs. Salvador Abueva. Sa kalag ni Filomeno, Dulcissima, Jose, Sabina, Ignacio, Fabio, Fabiana, Bartolome, Romana, Antonia, Ustanang kalag sa Purgatorio. Yala ni Severina Alminso and family. Sa kalag ni Ricardo,
Wilfredo Maria Freeland, Concordia Lime Tranquilino, Benigna Aproniano, Provincita o Provincia, yala sa Cansico family. Sa kalag ni Brenda, Milliard, Brando, Eddie, Miguel, Franco, Rene o Maying, yala ni Brendan Bayna. Let us all remember that we are in the holy presence of God. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mary, Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech thee, O Lord, thy grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ thy Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Saint Cecilia, pray for us. Saint John Baptist de la Salle, pray for us. Leave Jesus in our hearts forever. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Jesus
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Amahan, nagpasalamat kami. Nagadayo kami sa imo tungod sa ikaw nagaling sa Magamo kita, O Diyos, nga karong adlaw pinagi sa iyong bugtong anak, giabrihan mo mag-usapan na namo ang ganahan sa kinabuhi kayo, tapos sa bugtong ang namatayon. Itugod ka namo nagamuyon kami, nga nagasahulog sa pagkapanahon sa Ginoo, nga babanaw kami niya sa kahayag sa kinabuhi. Pinagi sa pagpagodirin na po sa Espiritu Santo. Hindi among ipanahal, pinagi na among ang mga anak, na buhiyong kaliwan na rin sa Espiritu Santo. Diyos na sa hangtod sa kahaturan. Pagbasa gikan sa basahon sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon, ang gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit, ug giayon niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tawo, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami og nanginom uban kaniya human siya mabanhaw. O gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagpamatuod nga siya mao ang gipili sa Dios, paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta, nga nag-ingon nga ang tanan nga nagatuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala, pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo.
Salmo responsoryo ang atong tubag. Maukini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Maukini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Pasalamaton ninyo ang Ginoo, kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultihang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Maukini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Ang atong tuong kamot sa Ginoo lipayaw, uban sa gahom. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw, dili ako mamatay, kung dili mabuhi, ug isangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Maukini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Ang bato nahimo kini, kahibulungan kini, atubangan sa atong mga mata. Maukini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Maukini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langitnon, dili ang yutan-on. Kay namatay na kamo, ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, ug inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya, ug moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Sekwensya. Ngadto sa palihog manindog. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad og mga pagdaig ang Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala, ngadto sa mahan, mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon ug kinabuhi, nag-atbangay sa katingalahang panag-away. Ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay, buhi, naghari sa tunhay.
Maria, imo kaming sultihan. Unsay imong nakita sa dalan? Ang lubong ni Kristo nga buhi. Nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Mga manulundaong saksi, habol ug biste. Si Kristo akong kalauman na banhaw. Siya ngadto sa Galilea, muna kaninyo paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw, sayod kami. Ikaw, hari nga mananaog, kami in town, kaluy. Amen. Alleluia. Alleluia. Si Kristo nahimong atong sakripisyo sa Pasko. Magkumbira kita nga malipayon diha sa Ginoo. Alleluia. Si Kristo ang nating karnero, sa pangilin sa pagsaylo, gikahalad na, busa sa ulugon ta ang kumbira puno sa kalipay. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sayo sa Domingo, sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan, ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Bidagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus. Ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha. Apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya og iyang nakita nga ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso siya ngadto sa lubnganan. Ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundi gilukot o gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan misulod usab og nakakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
God is good. Halami, himayan to Ginoo. Hallelujah. Palakpakan, nabanhaw na siya. Praise the Lord. Ang inyong feeling, murag yapong Birni Santo. Hoy, Domingos pagabanhaw ron, maglipay na ta. Oh. Niadtong dekada 90, 1990 ba? Dihay cartoon show, animation, nga ganahan kayo ang mga tao ni ato, mga bata. No? Nisika tong panahon na kato gitawag Ninja Turtles. No? Hantod gani karon daghan mga bata karon ganahan Ninja Turtles. No? So diay sa kapamilya, may anak sila nga grade 2, babae. Niya pinangga kay ilang anak. Buotan po sa bata, no? Subay siya sa mga tuon siya tanan, malipayon, matinahoros, maginikanan, all those things. One time, nangatos lang Dumaguete sa may sa itong manindahay ganin dia kaning mga buhi, mga hayop, no? Kalimot sa gala na, ay murag di ubos-ubos sa ron. Dayong dito, humay nagpangaon, gisuroy lang bata, gikan sa kuwan, kaning Lay Plaza, diya pa rin mga hasaram sa una. Nakita sa itong tindahan nga namaligya o mga isda nga gagmay aquarium. Unya may mga puppies. Unya nakita tong bata sa usa ka green turtle, no? Ninumdum siya sa Ninja Turtle. Daddy, look, tanawa oh. Uy, kalindot oh. So ang ihang Ninja Turtle, ang kaning bao nga green, mura nagpalad ka nako. Wow, ganahan ko ini di mami, ano na, so ipalit. So gidala nila sa iyang palay, ipahimuan na og aquarium. Pero dili kay lalo mong tubig, kay ang mga turtle, dili magyud maghalom sa tubig kanunay. Muna to iyang kinabuhi, maigsoon, dili pa mugikan sa payo sa eskwelahan, nasa iyang kwarto tong Ninja Turtle niya, iya day tukton, hello, my sweet Ninja Turtle. Bye-bye. Basta kani mo eskwela na. No? Niya mo tuyhakaw dito liog sa iyang turtle. No? Murag tanaw po niya. Day mulangoy. Ini kahapon, mausap. No? Human og ili sa iyang uniform sa eskwelahan. Muhapit sa lingkod at tubanga sa iyang Ninja Turtle. Maybe, laong kayo sa pamalandong. Tanaw siya nga maglangoy-langoy ang iyang turtle nga magtanaw po niya. Malipayon silang duha. No? Murag halos mo ito iyang kalibutan. Apan matinahoron gyapon ang bata. Ang batang babae sa iyang mga maid, tanan, no? Very friendly. Pero one day, pag uli niya gikan sa eskwelahan, ang iyang turtle, iyang gitok-tok, hello, sweetheart, na ba? Wala man mo gawas ang ulo, wala po mo gawas ang mga tiil. No, sabi siya, natulog dahil tiyali siya. Nagnodlay siya na. Di naman, nagmerenda. Pagbalik niya, ilang pong tok-tok, hello, Ninja Turtle. I'm home. Please, wake up. Wa man yun. Kuyawan siya. Nanaon sa manis siya. Dahil iyang gikuha. Wala, takom kayo ang baba. Ang kabhang. Tulo na iyang luha sa mami, daddy. So nagubot ang tibo balay hasta mga maid gipagod. No, sorry na. Ang akong Ninja Turtle, namatay naman tingali ni siya. Di kita na examine sa daddy, no. Lah, wala naman gibisa giilisan tong balas sa aquarium, giilisan tong tubig. Tinaw na kayo. Taga ang pagkaon wala jud mabuka ang turtle. Lihilak na siya. From 4 in the afternoon, wag sa mugawa sa iyang kwarto. Gipaningon siya, pakanon siya sa iyang mami, sa iyang panihapon dili siya mugawa. Namatay na. Hilak yung mayo. No? Nag-uol siya. Hatod pagka-evening, wag mo mata ang turtle. Magpatay na dyan. Nabalaka na ang magtiayon. Kaya di yun mukaon ang ilang anak babae. So, saong mo na ito ini? Di,
Pagkaog maura gyapon nagtukaw gyud siya, no? Nag-green na gyud. No, sa mga dahi, kaon dahi ka, please take your one, take your meal. You have to prepare for school. Dili ko miskwila. Goal guys siya ba? So sige dahi, ay kabalaka kay gikan ka sa school, atong panihon nato tong pari. Ano man, atong pabilitahan imong tutol kay atong ilubong. Yung bata. Katuliko di ay na siya. Pero so, sige na. Gahilak na tong mami, sa daddy, kahilak ko na. No? Wala gisa, dili gid mahimo. Wala dyan siya. Well, anyway, para gid makumbisi itong bata, ningon ang daddy. Anak, dali. Dito na sa sala. Naulok. We cannot really control life. Serious ang kasamahan, no? Dili na ito apugan. Sayang, namatay imong tutol. Ilang na ba yun? Pero he is now in heaven. Don't worry. He will be waiting for you in heaven. No? Ilang siya. And then, don't worry. Ningon ang daddy. After we, the burial sa imong turtle, munuroy ta. Manuroy ta sa mga lugar. Mga tutag Baguio. Musuroy ta sa Cebu. O dili, gusto ka sa Hong Kong. Mamalitag mga dulaan sa nimong lain pong mga dulaan. We will buy a puppy. Ganahan kag puppy. May nang puppy kay mo rig on. Or you want to have more turtles. Huh? So please, anak. And we will eat ice cream. We will eat it. Kadagay, kumbinsa na. Anto nahilom na ang bata. No? Ma-imagine sa bata, wow, mga tubig Bagyo. Nawala na iyang una sa turtle. Mga tubig Bagyo, mga ice cream, parlor, bisikleta, all those promises. Basta daddy, imugang tumanon. Oh, anak, don't worry, na mommy is witness. Totoo man, nihapon ang bata. Dahil natulog na siya. Kinaugmaan, wala niya, wag yun malimti ang turtle. Kinaugmaan, pag mata niya, iyang gitanawang aquarium, wow! Naglangoy-langoy naman yung turtle. Mami, daddy, saka rin ang ganda unsang bata, no? Look, my turtle is alive. Wow, alive. Woo! Sa lipay siya, saya-saya siya. It's alive. Ingon na gamahan, ay, salamat, Lord. Then after some time, ingon ng bata, Daddy, nabuhi naman na si Ninja Turtle. Dili na tamahin na yun pag atos Dumaguete, Baguio, ano? Buhi naman siya. Ingon ng bata, patyo na lang na nato siya, Daddy. Patyo na lang na nato siya. Anyway, today we have to be happy. Kinalang malipayon kita. Nga no? Sige na ito, balik-balik na kay si Jesus namatay sa cross, kay gitubos niya kita sa iyang mga samad, kay napasaylo kita sa mga sala, kay gihadagan, all those things, nabalik-balik na nato. We have to feel happy. Ang tanan niyang pag-antos, alang nato ito, mga igsoon. Karon, nabanhaw na siya. O hinaot unta, nga sukat di atong Domingo, Merkulis sa Badles, o hantod karon ang atong pangigsuon sa atong Ginoong Hesukristo, hinaot magpabiling buhi sa kasing-kasing. Dili na nato sa patyon, dili na magpapintal sa mga butang ining kalibutan. Total, ato naman ginisratanan, di man po na mga walaw, di man na managan. No? Ato rin paningkamutan nga makapot ang mga butang nga atong ikinahanglan, but let us never leave Jesus again behind. The tomb is empty. Why? Maunay, the fulfillment of God's promise, no? Kuanta kaning mo review tagamay. Ningon ang Ginoo, maghimo ako bag-ong kasabutan. Ang kasabutan nga dili na isulat sa bato. Kasabutan nga dili na isulat sa mga agtang tanan. Maghimo og bag-ong kasabutan nga ato isulat sa kasing-kasing sa mga tao. O ang maong kasabutan mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang gugma, ang iyang masinabutanon, ang iyang pagpaubos,
ang iyahang paghigugma kanatong tanan, ang iyang pag-anto sa cross, all these things, mga kasabutan nga gihimo pinaagi sa buhi nga tao o sa atong Dios mismo. The Lord is risen today. Nabanhaw siya o ang iyang pagkabanhaw, mo'y atong pagkabanhaw. Ang iyang kadaugan gikan sa kamatayo sa sala, mao'y atong kadaugan gikan sa sala. Mao bitaw nga wala na ta magpenitential rite ganiya, o Ginoo, pasayloa kami, nagakumpisal ako. Wala na. Usa karon. Today is the first day of Easter. Ang pagkabanhaw sa Ginoo. We have been with Him. I hope nga sa atong pagpuasa, sa atong tanan nga gibuhat, pagpaubos, ilabi na niining panahon sa pandemya nga namingaw gitag maayo, maybe it was God's grace, naani siya, kaya dili ta magpadayon sa atong naandan sa unang mga buhat o paagi sa kinabuhi. We were given some time, to be silent, to move around, not very, kada dili kayo ingog pareha sa una nga gilumbaan ay guta kanunay. Maybe the Lord wanted us also to meditate more deeply. What happiness that we have karon gihatag nato sa Ginoo. Nabanhaw na siya. O ang una niyang pulong, kalinaw mana kaninyo. Ngano, aron pahinumduman kita nga atong mga sala nga tanan napasaylo na. O ang iyang kinabuhi karon ato nang ambitan kung dili ta magpahaylo o di magpatintal sa mga butang o mga dayan-dayan ining kalibutan. Ang saad sa Ginoo nga luwason kita mahitabo gayon kung ang matag usa kanato mo kooperar pagtabang sa Ginoo pinaagi sa paglikay na sa mga butang nga naghulog kanato o nagpatumpawak kanato ngadto sa pagpakasala. We are renewed kadaghang nangumpisal, no? And all those things, akong ginan, karon yung panahon na nga nangumpisal mo, lipay kayo ang Ginoo. He is lonely and here you are, wanted to be with Him. Kanang imong paghinulsol, kanang imong pagbasol, ang imong mga sala, pastilad, humot kay nas Ginoo nga gidawat karon. And you are forgiven, all of us. Mao manggaling anining adlaw ato pong bag-uhon ang atong panumpa sa bunyag. Nining adlaw atong bag-uhon ang atong kinabuhi, ingon og nabanhaw gayud kita gikan sa kamatayon sa atong karaang pagkatao. Nining adlaw atong buhiyon ang atong gugma sa Dios ug ang atong gugma sa isig katao pinaagi sa pagligon sa atong saad sa bunyag nga usa sa mga dugukan sa atong pagkahiusa ni Kristo diya sa pagkabanhaw. God is good all the time. Palihog manindog kitang tanan. Mga igsoon ko diha ni Kristo, pinaagi sa misteryo sa Pasko, sa pagkabanhaw, kita usab gilubong uban ni Kristo pinagi sa bunyag. Aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bagong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma. Bag-uhon nato ang mga saad sa atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Isalikway. Kano sa gisalikway nato sa Satanas ug misaad kita pag-alagad nga makanunayon sa Dios diha sa iyang santos nga simbahang Katoliko. Busa hangyon ka mo pagtubag sa tinuoray ini mga pangutana. Mga igsoon, nagsalikway ba kamo kang Satanas? Salikway. O sa tanan niyang mga buhat? Nagsalikway. O sa tanan niyang mga haylo? Nagsalikway. Mga igsoon, nagatuo ba kamo sa Dios ang amahan nga magagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo. Nagatuo ba kamo kay Hesukristo, iyang bugtong anak atong Ginoo, nga gianak ni Maria nga Berhen, gilansang sa krus, namatay o gilubong, nabanhaw gyud sa mga minatayo karon nagalingkod sa tuo sa amahan. Nagatuo. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos na simbahang Katoliko, sa kaambitan sa mga santos, sa pasaylo sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon? Nagatuo. Ang Dios, ang gamhanang amahan sa atong Ginoong Hesukristo, mihatag kanatong bag-ong pagkatao, pinagi sa tubig sa Espiritu Santo,
ug mipasaylo sa tanan natong mga sala. Bantayan unta niya kita aron magmakanunayon kita sa atong Ginoong Hesukristo hangtod sa kahangturan. Amen. Come and sprinkle. Sing glory to the Father, sing glory to the Son, glory to
Ipadangat ato karon ang atong mga panalangin o panginahanglan ngadto sa Dios atong Amahan. Magsadya kita kay mahimayaong nagmadaugon si Kristo batok sa kamatayon. Matag pangamuyo kita moingon, nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami atong balik. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, Benedicto, nga sama kang San Pedro, magpadayon siya sa pagpangulo sa simbahan, diha sa pagsaksi sa malipayong kamatuoran sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanan nga nagtahan sa tibuok nilang kinabuhi ngadto sa Dios, nga sa kanunay pangitaon nila ang mga butang nga atua sa langit, ug sa ingon mamahimo silang mga saksi ni Kristo dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanila nga sa dili makiangayong paagi nga hikawan sa ilang kagawasan, nga ang misteryo sa pagkabanhaw ni Kristo magbag-o sa ilang gilauman nga kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanato ang banay sa Dios nga nagkapundok karon dinhi diha sa kalipay sa pagkabanhaw, nga magsaksi kita sa nabanhawng Kristo ug magmatuod niini diha sa atong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Magagahom nga Amahan, ang imong hinigog mga anak na banhaw gikan sa mga patay. Sumala sayang gisaad kanamo. Sa kalinaw ug sa kalipay among gibayaw karon nganha kanimo ang among mga pag-ampo. Pinaagi sa samang Ginoo nga nabanhaw, nga nagapuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Paliw manling.
Mga igsoon, mag-ampo kamo, aron kining ako ginyong mga halad. Ang atong mga pag-ampo kining sakripisyo dawato ta sa Dios nga Amahan nga makagahom sa tanan. Nawa na sa Ginoo kining sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdahig paglimaya sa iyang ngalan, ug alang sa kapuslanan sa tibuok iyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami sa misa, niining among pagsadya sa mga kalipay sa Pasko. Pinagi niini ang imong santos nga simbahan sa paaging katingalahan na pagkabaw og naalimahan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaak kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat ikaw sa Ginoo ang ating Diyos. Santo Raman, Diyos na doon ay magagahong sa ang ngay panarong gayon na magmalimayo kami sa pagkain kanino sa tanang panahon. Apan lagi na gayon diining adlawa nga mahimayawa kanu sa si Kristo kihanan nga amo sa sakripisyo sa Pasko. Siya gayon ang pagawad ng ordero nga nagawa ko sa masrasa sa bituta sa pagpakamatay gilag niya ang among kamatayon o sa pagkapanahon niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa lipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalimutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, iduyog pag-awi sa Diyos imong himaya, diya sa malihunong nga pag-awi sa Panginoon. Ania kami kanimo amahan, nining among pagpasalamat, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya nangamuyo kami kanina, dawataw panalangini kining mga gasa, nga among gihalad nga sakripisyo. Nagahalad kami niini alang sa simbahan, nga balaan nga nung sa kalibutan. Bantayin siya o gagaka, ihatag kaniyang kalinaw, o hiusaha sa tibuok kalibutan. Nagahalad kami niini, alag ang Francisco among Papa, o ang Hulito among Obispo, o kanilang tanan nga nagahupot sa o nagtudlo sa pagtuo nga Katoliko, o nga gidawat namo gikan sa mga apostoles. Hinumdumi Ginoo ang imong mga tao, ilabi na kadto sila nga among giampo karon. Hinumdumi kaming tanan nga nagkatigom dinhi sa imong atubangan. Sayod ikaw nga unsa kaligon ang among pagtuo kanimo o ang among paghalad sa among kaugalingon nga anha kanimo.
Nagahalad kami kanimo nining sakripisyo sa pagdaig alang sa among kaugalingon ug alang sa tanan nga imong mga minahal. Nagaampo kami kanimo buhi ug matuod nga Dios alang sa sa among kaayuhan ug katubsanan. Uban sa timong simbahan, nagasaulog kami sa adlaw karon sa nabanhaw sumala sa lawas ni Hesukristo. Among Ginoo nagapasidog usab kami sa paghadlok kang Maria kanunay ulay nga inahan ni Hesukristo, among Dios o Ginoo. Dawata amahan kining halad gikan sa imong tibuok nga banay. Ihatag kanamo ang imong kalinaw dinhi niining kinabuhi. Luwasa kami sa kapildihang tunhay ug apil kami paghihap uban sa imong mga pinili. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Panalangini ug uyoni ang among halad. Himuha kining angay nga dawaton, usa ka halad diha sa espiritu, usa ka matuuran. Himuha kini nga alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo, imong bugtong anak among Ginoo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa adlaw sa wala pa siya magpasakit, mikuha siya og pan sa iyang balaan nga kamot ug sa pagyahat nganha sa langit, nganha kanimo iyang magagahom nga amahan, mipasalamat kanimo og midaig, mipika sa pan, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan kay kini mga panglawas sa itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag sa kalis na doon sa mga tinunan ng miingon. Dawa kini, ug Panginoon ng mga tanang di kanini, kay kini mga kalis sa akong dugo, sa pagkukunay na kabutan. Ang dugo na iula, alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron sa mga salang mapagsaylo. Buhata kini, aron paghandog sa nato. Hindi ang misteryo sa pagtuo. Busa sa mga mahal, nagasawalo kami sa dumana sa imong anak at Hesukristo. Kami imong mga sunugoon, ug imong balaan katawhan, nagahandog sa iyang pagpapakit, sa iyang pagbabanto, ug sa iyang pagdayag na sa kahimayan sa langit. Ug sa daghang mga grasa nga imong gihatag kanamo. Nagahanap kami kanimo, Diyos sa himaya ug kahalangan, nining balaan ug higit sa sakripisyo, ang pan sa kinabuhi ug ang kalis sa kaluwas sa nabuhay. Kahimot ini pagtutong kining mangahanan. Dawata kinigon sa imong pagdawat sa mga hanap ni Abel, imong matarong ang sunugon. Sa sakripisyo ni Abraham, among amang sa pagtuo, ug sa halad ni Melchizedek, imong napagpapay. O Diyos sa magagawa, nangamuyo kami nga ang imong anghel, magdala o kami sa sakripisyo ng ating altar sa langit. Kunya dungan sa ang pagkalawat kita ng altar sa balahan ng awa sa tulo sa imong palata. Himuang nga matukod kami sa tanang grasya o panalangin. Nga ginikita ang Ginoo. Hinumdumi sa Ginoo, katulad ng matay, sabi na sila ng hinumduman ni Misa,
Sila nagauna ka na mo pinatigan sa timaan sa pagtuo o tuwa na karon sa pagpahulay kadayon. Pinisilagan ka na nangahigatulog diha ni Kristo, magkakaplag unta sa kahaya, kalipay o kalinaw diha sa imong katubaran. Pinagi ni Kristo ang Ginoo. Alam usas ka na nga mga makapasara, nangayo kami o luna uban sa imong mga apostol o mga martir, o panihuan ng magkukunyan, Esteban, Matayas, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Águida, Lucia, Inés, Cecilia, Anastasia, Catalina, Pedro Caronsot, o katalang mga santos, bisan tuod kami, mga mangasalan, nagasalig kami sa imong kaluyong gugma. Ayaw manumbalina ang tinuod nga angay ka namo. Pinunuwah lagi naman kami sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Ikaw naghatag ka ng niinig ka ng mga gasa, nagapuno ikaw niinig sa kinabuyog kaayo, nanalangin o nagani mo niinig nga pala. Pinaagi kaniya, ubang kaniya o giya kaniya, gihatagan na kanimo mga gawang nga mahal, diya sa kaniyo sa salita, ang tanan mong himaya, hatos sa kahatulan. Panginoong Panginoon. Mga igsoon, uban sa buhing gugma, o kalipay niining Pasko sa paggabanaw sa itong Ginoong Hesukristo. Musangpit kita sa atong Ama sa langit, diya sa mga pulong ang gitudlo kanato sa atong manunubos. Hatagi kami sa kanina ng panahon. Kung kinabalan sa mga kalumoy, mahaligay kami kalumoy sa sala o mahilayo sa sala sa kamo. Samtang nagapaapot kami ng mga umon, kapag balik ng Kristo, among manunubos. Amen.
mga apostoles, ang kalinaw ay binig ko kanino, ang akong kalinaw ay hatag ko kanino. Ayaw tanawa ko ng mga sala kung hindi ang pagsabi sa lingkod babae. Kung sibo sa iyong kaapostol, hatagi kami sa iyong kalinaw na himusan. Ikaw ang himusan, Mari, hangtod sa taas. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay para kami. Ibanaw kita, pinaagi ni Kristo tungkol sa gugma. At sa pag-ibagin na ng gugma sa usa, diya sa lubang pang-apit sa kalinaw sa atong Ginoo. Peace be with you. God bless. Mga iglesia, aniha ang atong Ginoo sa Kristo. Nagilansan sa krus lumatay. Apan karong adlaw nabanaw sa rin sa may. Siya ang pabiro sa Diyos ng nagawan mo sa mga kalimutan. Bulahan kita na gigapit sa makisago sa patigil ng Diyos. Ginoo, dili ang bagay na sumawat kami, apan ikamulog lamang Ang awa sa sugo sa Panginoon sa Kristo mag-amping ka natin alam sa tinapuhin sa Diyos. Amen. Espirituhanong komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit niining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Inagala
Si Kristo ang atong nating kaniro sa pasto. Ikahalat na. Kung sa saruto ka, ang tubira o gamitin sa alpan, sa kaputwi o sa matuluran. Mag-amo kita, O Diyos, panalikli ang iyong simbahan, sa maligumamot mo ng grasya, aron dapat mapato pinagi sa mga misteryo sa Pasko, magadalan siya sa imaya sa pagkabanhaw, hindi ang mga ipanayo, pinagi ni Kristo ang mga Ginoo. Maluluyon ug mapuanguron nga amahan, ania kami nang niliupo sa imong panabang, nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19 nga nakapabalaka og nisakmit sa daghang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo uban sa dako mong gugma, nga ibayaw mo ang imong balaang mga kamot, pagwagtang sa sakit ug kamatay. Tig-una ang among pagtuo ug paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplagan na ang tambal aron mohunong ang pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna pinaagi sa paggiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyoni ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kining epidemya sa among nasod. Magampo usab kami sa mga nag-alagad sa masakiton, inubanan sa ilang kahanas o kaluoy, ug usab mahatagan sila sa kahimsog sa panglawas ug hunahuna, kalig-on sa ilang panaad ug labaw sa tanan, ipahilayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa mga gisakit, nga unta mahibalik na ang ilang kahimsog ug maproteksyonan ang nag-alagad sa masakiton, ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan, ug pagtabang ni adtong nanginahanglan. Nga unta pinaagi niining pandemya, ang pagpakabana ug paghigugma ngadto sa tagsa-tagsa, mauunta ang mugiya padulong sa kausaban ug pagkabalaan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa panagiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang inahan sa Dios. Ayaw ihikaw kanamo ang among mga pag-ampo ug panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon o balaang Birhen Maria. Amen. Maria, dalangpan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Nicolas de Tolentino, iampo mo kami. Palihog manlingkod alang sa mga pahibalo. Ang mga zona nga in charge karong sunod Domingo, April 11, 2021. Anticipated Mass, Zone 15 and Focolare. 6 a.m. Mass, Zone 16 and WWME. 8 a.m. Mass, Zone 17 and Legion of Mary. 3 p.m. Mass, Zone 18 and Holy Face Crusaders. 5 p.m. Mass, Zone 19 and BCBP. 7 p.m. Mass, Zone 20 and KFC, CFC, FFL. Lector Group A. Church donations for the period of March 29 to April 1, 2021. Anonymous, 1,500. Sa ngalan sa atong mga kaparian, pinanguluhan sa atong kura paroko nga si Reverend Father Lunilo Torres o sa iyang mga kaubang pari, Reverend Father Ho with Reverend Father Boy Sagon, sa atong Parish Pastoral Council ug ang in charge sa katapusang panihapon, ang Catholic Women's League o CWL, kinasingkasing namong gitunol ang among mainitong pasalamat sa atong mga igsuon nga walay duha-duhang mipaambit sa ilang grasya sa katapusang panihapon. Ang share a dish, dako kaayong tabang sa maong okasyon. Dili na namo matinagsa ug tawag ang inyong mga ngalan, pero ang atong Ginoo nakahibalo sa inyong gipangbuhat. If you give to the Lord,
the Lord will give you more. Thank you very much, and may God bless us all. Nagpasalamat, CWL, Bais City Unit. Ikaduhang pahibalo, ipahibalo ang tanang presidente sa kapilya, zona, church organization, and movements ng General Parish Pastoral Assembly giuswag ngadto sa Abril 11, 2021, ikaduhang Domingo ning maong bulan. Kini pagahimuon sa Parish Pastoral Center sa alas 9 ang takna sa buntag. Ang atong mga kaparian o ang PPC Core Group nang hinaot nga kini atong pagatambungan. Daghang salamat, PPC President Kiriko John Lado Jr. ang nagpahibalo. Daghang salamat. Hello! Hallelujah! Nabanhaw na gyud ang Ginoo. So, mga dungang pasalamat sa atong choir sa Couples for Christ, no? Vice Brad John, atong PPC President. PPC Pod, salamat kay ninyo. Nakadugang mo sa espiritu sa atong kasaulugan. Mga MBG, Lector Cantor, Knights of the Altar, Lay Ministers, CWL, dakang pasalamat po ninyo kay successful kayo itong atong saulog nga Last Supper. O katong gipasalamatan usab sa mga atong mga igsoon sa CWL, mga benefactors of donors, no? Naa po ko'y ipadayag nga pasalamat ni atong mga benefactors of donors sa atong simbahan nga walay puas sa pagpaambit sa ilang grasya nga dawat sa Ginoo. Anonymous na ni sila, pero we hope the resurrection of the Lord will give them even more blessings in the coming days and coming years, no? O kamong tanan nga naninamba karon nga nakadawat sa pagbago sa bunyag ug malipayong nidawat sa pagkabanhaw ni Kristo, kinauto nga magpadayon kita sa atong mapasalamaton, puno sa gugma ug lig-on nga pagtuo sa Ginoo. Ug sa tanan nga naminaw sa ato ang radyo sa atong broadcast karon, daghang kayong salamat ninyong tanan. So katong wala na ako mapasalamati, ang mga naa sa likod, okay na kayo mo, ha? Apil na mas pasalamat tanan. Thank you, thank you. Kaliyong maninto. Ang Ginoo manang kaniyo. Palihog Ginoo inyong mga ulo, kung atong kangayon ang talangin sa Dios, ang inyong itupat apil. Ang Dios na pinagi sa pagkabanhaw sa iyang butong anak, naghahatag sa namin sa kaluwasan o sa pag-anak sa sinako, maglibayon sa kaninyo sa iyang mga panalangin. O gigan niya na nagtugod sa ninyo, nadawat ninyo ang gasa sa tunhay ng gawasan, sa iyang kamanduhatan o mahimong na kamong takos pagkuban kaniya, sa iyang pagpanunod sa langit na mawang kabihin na walay katayo. Amen. Kung kamo na nangabanhaw diyan sa dunia, kay nagtuo na ng Kristo, mahimong ng takos na mayuban kaniya nito, sa punuan ng Panginoon, pinagi sa pagpuyo karon sa matalo na kinabuhi. Amen. O ang panalangin sa pagkakawa mo Diyos, Amaha, o Anak, o Espiritu Santo, o sa husasya kaninyo, o magmabibig man kaninyo hanggang sa kahanturan. Natapos sa ang misa, dataan niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo nga nabanhaw. Alleluia, Alleluia. Victory!
na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y marangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah! Halina't sumayaw, buong bayan, lukso sabay sigahan sa libutan. Ang ngalan niyang angking siningning ng bituin, liwanag ng Diyos umahati. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y marangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ang Diyos sa tanan. Hallelujah! Magsisigaw sa lahat, kaibigan niya'y wagas, kayong dukha sa lahat. Pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Umayong ihayag, purihin siya, at ating ibunyag, pawikan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo ay tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah! Halina't sumayaw, buong bayan, lukso sabay sigahan. Ang ngalan niyang angking siningning ng bituin, liwanag ng Diyos umahati. Langit at lupa siya'y papurihan, siya'y marangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Pag-ibig ng Diyos sa tanan. Diyos sa tanan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang